Kaya guys, ay suka. Ngayon, tinaan na kayo, kaya suka oh. Sana man ito umigo guys, agad dula siya guys. Sige guys, yung dula. Ay, boring mo kayo ron. Ay, wala may kaloy disco. Disco sa aganan di bulan. Sa bahay may 16 daw sa. Siguro balik dili guys, akong matinood ni, sad na po to guys. Ingon mo gusto lang may 16. Kasi gaingon si Dani. Denmark? Dili. Si Kuan man dito rin matanong ko. Bayi laki. Gaingon. Baye. Ay, baye laki. Inga. Baye laki. Bisa gaingon make 16 daw guys. Kung matinood ni guys, bayi di guys. Ingon daw si Kapitan, tulo man kuno ni ka-disco guys. Di sayaw guys. Antod mahubog na uban guys. Yawa tong Sabado, bayad sila guys, papoy lami ilang music guys kapag gaba. Yun sa isa. Di na balik atong bayad, kaya way lami ilang music. Sa ilang Ya, kung mabalik pa man to sila dire. katong DJ. Paloon ko na ng DJ di agad. Di ka kuan mo request ana mo ko na oh. No way mo ko na. Bantay ang DJ di agad. Hindi mo kuha ng DJ. Di kita yung puling DJ di ba dira? Ano ba ka? Sa yun kayo na pag DJ diya. I-connect lang ang cellphone na. Di ko anto yung laptop. Okay na. Pag na. DJ na. Iya, music sing kabalik-balik. Sa?